So may adlaw din yung mga kaprobinsya no. Karong adlaw ang mga kaprobinsya kay Bernie Santo o Good Friday. Mag-amping tang tanan mga kaprobinsya. So karong adlaw ang mga probinsya kay Bernie Santo man tradisyon lagi kayong sa mga Cebuano magluto gyud binignit taga Semana Santa o Bernie Santo kay maunong ginay naandan yun. Ang uban, mamahaw, maniudto, manihapon, puro binignit. Lamay man pag kayo pong binignit kaong po sa Bernie Santo. Mahurot pod, mantilok, astang dukot. O nang usahay, maingon ang uban nga, sus, magbaha na pag irog binignit. Tinood ganun noon, magbaha ginog binignit sa mga kasilinganan kay halos tanan mong balay magluto, magig binignit. Ibre Bernie Santo. So, hindi nga po doon kuhan. Kaog binignit, kauban sa atong mga pamilya. Kaya holiday man na. Taas man na siya holidays. Makagahin yun ang mga atong layo nga pamilya na itong mga kagahin yung panahon nga makauli. Kaya taas mag-holiday, makabanding sa pamilya. Makagahin nga daw oras sa Ginoo. Magpasalamat kita sa ato ang Ginoo sa iyang pagsakripisyo no? Sa tanang mga sala sa tao nga iyang gitubos. Nagpasakit siya, nagpalansang siya sa cross para lang yun maluwas ang mga sala sa mga katauhan nato natong tanan na makasasala. Unta dili ta makalimot sa pagpangayog pasaylo sa tungsa ngadto sa ato ang Ginoo. Karon kay magluto man tag binignit, siyempre magkagod gyud ta og lubi. Kay ang tuno man gyud mo itong gamiton para paghimo og binignit. Ubay karong magluto og binignit na uban magluto og espesyal nga binignit. Uban na magluto nga simple og binignit. Napay uban nga mag-imbento og binignit. No? Daghang kay magluto og binignit. No? Na maglibog ka asa kadapit mo. Taon kay binignit. Maura na yung mga ingredients sa mga binignit nga lutoon. Kamote ug saging, tapos landang, tapos sago, bula-bula, julin ba? Ito ay sagol ato ang binignit. Simple na nga binignit. Masalu-saluan rin ba sa pamilya. Nagkabukal na sa atong unang tubig. Inunod itong kamote. Lata sa kamote. Ilunod ang landang. Yung landang mo na siya usapon sa panagpalami po sa binignit. Dayon saging, unod ng saging, mga basic na ingredients, kamay. Dayon, lata na, ihuwad din tong mga bula-bula na sago, nila colors. So, paabot nga malata, ilunod dayon tong gata nga gipugan nga motoy unang gipuga. So luto na mao na ni siya resulta no. Kalami kayo sa binignit. So mga unta mga probinsya yung mag-amping kang tanan kaning Bernie Santo. Sago sa binignit. Tuan son. Dali ko ay hayan ni Te. Ko di ko kumong duwa man. Nahurot na mo harap. Man kana.